Ang kalibutan sa kahilom, sa kahadlok, sa kapintas, human mi kuyanap hangtod karon ang paspas nga pagkailap sa COVID-19. Mikalas kini og daghang kinabuhi, mipaus-us sa dagan sa ekonomiya, migunob sa normal nga sistema sa pag-eskwela, sa daghang transaksyon nga gani nahimutang nausab sa bag-ong mga dagway sa mingunta variants. Ana ang Delta, ana ang Omicron, o guban pa. Unsay atong kasagarang masangpit? Unsay kasagarang unod sa atong ngabil? Sangpit sa kabalaka, sangpit sa reklamo, aha ang Dios sa panahon ni ining dakong krisis. Ang atong mga pagbasa karon mga igsoon, magtultol ka nato sa labing hamili nga pagsangpit sa Senyor. Taliwala sa kalisod, taliwala sa kakabus, taliwala sa daghang hulga sa palibot, angay sangpiton ng Dios Amahan. Mao kini ang kahulugan sa pit Senyor. Minubo nga pinulungan sa sangpit sa Senyor. Pagtawag kang Senyor, pagtawag sa Dios, pagsangpit sa Dios. Mao nang sa hamubo nga paagi kita nagasinggit pit Senyor. And that means calling on God, calling on the child Jesus. I'd like to share to you 3 points for our reflection today. Sa unsang paagi nato masangpit ang Dios, giniyahan sa mga pagbasa nga ato nadungog karon. Aduna ako'y tulo ka punto mga igsuon. Una, sangpit sa paglaom. Si Propeta Isaiah sa unang pagbasa nagkanayon, dili na batiog kasubo ang kaniadto nagantos. Ang katawhan nga kaniadto naglakaw sa kangitngit, nakikitag dakong kahayag. And this is our hope. That's why let me ask the Santo Nino devotees here, or us who are all in love with the child Jesus, what do you carry with you when you dance the sinulog? Sinulog, because it's like dancing the movements of the river. Sulog. Pagdasmag sa sulog. The current of the river. The sinulog dance steps are believed to originate from Baladhay. Baladhay was Raha Humabon's advisor. And we know of Raha Humabon. Siya ang nakadawat sa maong gasa sa imay sa Santo Nino, gikan kang Ferdinand Magellan, 1521. And legend has it that Baladhay was heard to be shouting and dancing, and he pointed at the image of the Santo Nino, of the Holy Jesus, and explained that the baby Jesus was dancing with him. Nakigsayaw ang batang Jesus uban kaniya. To this day, the 2 steps forward and 1 step backward, di ba? Mao nang sinulog nga sayaw, is still used by the devotees. Sinulog, singgitog kusog. Meanwhile, my dear friends, let me inject the same movement with the message of the good news we have heard today. This means to say that we take more steps forward with hope, and take a step back to set aside our fears, our worries, our heartaches in life. Ngano, ang katapusan sa unang pagbasa nag-ingon, aduna kitay maalamong magtatambag, aduna kitay Dios nga gamhanan, walay katapusang amahan ug prinsipe sa pakigdait. This is what sinulog tells us, my dear friends. To move forward with hope and to take steps backward, to let go of our anxieties, to let go of our worries, to let go of the burdens in life. Because we are assured that God is with us. That as we confront the currents of trials in our life, we are assured that we got a God who will fuel us with hope and take steps forward and forward and forward. Mo bitaw ang pahimangno kanato, singgit og kusog ug sangpit sa paglaom. That's the first point. Sangpit sa paglaom. Ang ikaduha mga igsuon, mao ang sangpit sa pagpasalamat. Try to look around. Despite all the problems in life,
we have so much to thank God for. COVID-19, Omicron, o death, daghang mihampak nga suliran sa atong kinabuhi. Apan mas daghan ang hinungdan o mga butang para magpasalamat sa Dios. Mao kini unod sa sulat ni San Pablo sa taga-Efeso, diya sa ikaduhang pagbasa. Magpasalamat kita sa Dios ug Amahan sa atong Ginoong Jesucristo nga nagpanalangin kanato sa istanang espirituhanong gasa sa langit diya sa atong pakighiusa kang Kristo. Pagpasalamat sa Dios. My dear friends, when you touch the image of Santo Nino, whisper to the child Jesus your heart's thanksgiving. Tell the child Jesus, thank you. Jesus, thank you because I'm alive. Thank you because I'm safe. Thank you because my family is well up until today. Jesus, thank you for not leaving me behind, for not abandoning me, for not giving up on me. Thank you, Jesus, for holding on to me, for motivating me to move forward with hope, with love, with faith. Whisper that to the child Jesus. Singgit og kusog, og singgit sa maong sangpit sa pasalamat. That's the second point. Ang katapusan tang sangpit sa Senyor maigsuon mao kini ang sangpit sa pagdayeg sa Dios. Sa atong nadungog nga ebanghelyo, nalisang si Maria ug Jose sa diha nga wala nila hikaplagi si Jesus sa Jerusalem. Human sila mangadto sa Jerusalem alang sa pangilin sa pagsaylo. Nabalaka sila pag-ayo isip mga ginikanan. Si Maria napuno sa kabalaka ug miingon, "Anak ko, nganong gibuhat mo man kini kanamo? Tan-awa ra gud ang imong amahan ug ako nabalaka kaayo sa pagpangita kanimo." Ug miingon si Jesus kanila, "Ngano man nga gipangita ninyo ako? Wala ba kamo masayod nga kinahanglan ani agayod ako sa balay sa akong amahan?" That was the story. And we heard that Jesus stayed. The child Jesus prayed. He even preached to speak of his gesture of praise, of his gesture of obedience to the will of the Heavenly Father. Kini ang atong pangayoon nga grasya mga igsuon, nga ang atong pagsangpit sa pag-ampo sa Dios, ang atong pagsangpit sa pagdayeg, maghatod ka nato sa masinugtanong pagtuman sa kabubuton sa Dios. Mirroring the example of Mary in the gospel, there are a lot of things in life we won't understand. Daghang mga butang nga kahitabo sa atong kinabuhi, sa inyong kinabuhi nga lagmit dili nato masabtan. And then we are tend to ask, why Lord? Why me? Anong sa kadaghan ako? Why should I lose a loved one? Why should I lose a job? Why am I in a broken family, in a broken relationship? And in all of our life situations and life's questions, Mary taught us to keep everything in our hearts. And for Jesus and Mary, that is a gesture of praise, of humility, of obedience to God's promises in our life. Busa singgit og kusog ug sangpit sa pagdayeg. Sangpit sa Senyor mga igsuon, mao kini ang unod sa atong ngabil karon atol nining kapistahan sa batang Jesus. Apan atong paninguhaon nga ang atong maong pagsangpit sa Senyor, ang atong matagtawag sa Dios, mapuno sa sangpit sa paglaom, sangpit sa pagpasalamat, ug sangpit sa pagdayeg. Hinaot nga ang batang Jesus, maguban ka nato kanunay sa matag adlaw sa atong kinabuhi, taliwala sa daghan pang mga hulga nga moabot sa atong palibot. Hinaot nga ubanan kita sa Dios matag adlaw. Amen.